Jonalyn Veray o Jonna, dugay nang nagplanong mobalhin sa ABS-CBN matod sa kauban niini sa girl group nga La Diva nga si Isel Santos. Matod pa, we quote, noon pa man gustong lumipat ni Jonalyn, buo pa ang La Diva noon. Alam na namin ni Mary Chris Garcia na may plano talaga siyang lumipat sa kabila. Kung saan naman siya masaya, masaya kami for her. May pinagsamahan naman kaming tatlo because of La Diva. End of quote. Si Veray usa na kakapamilya karon og Jonna na ang iyang bag-ong pangalan. Sa iyang Instagram post, nagpasalamat kini sa warm welcome ngadto sa mga kapamilya. Niadtong Miyerkules ato sa press con sa bag-ong series sa ABS-CBN nga We Will Survive, si Jonna mikanta sa theme song sa bag-ong salida sa network. Ang soap gibidahan nila ni Melay Cantiveros ug Pokwang. Kauban nila mao sila Regine Angeles, Maris Racal ug Macoy De Leon, ang Nini Vong Navarro nga si Josh De Guzman, Carlo Aquino, Jeric Raval ug Bea So. Ang We Will Survive mosalida karong Pebrero 29 sa ABS-CBN sa dili pa ang TV Patrol.